Anya laki din! Nay, si kamot gayam panyang, anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? At dala ko maumay ko sa ludsudan nana. Ha? Anya dayta? Idi ngamin na minsan nga aldaw. At da nakitak alalaki ang nakatambay ditoy. Ay na, naggwapo ngamin nana. Makuryosak lang no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Ay, Nestor gayam tinagan day jay. Wan, isuda tagtrab-trabaho jay balay da kapitan. Kasta ka di nana. Kaya't yung asawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige nana. Agyaman na, tanaibagam kanyak tinagan na. Nestor gayam tinagan na. Maibagay na unay tinagan na iti kinataar na. Among friend, aday nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya day jay? Makan? Saan? Si kakit dimot. Adda nakita ka gwapo. What? One friend. Ay na, nagwapo si ka. Sikaan talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si kakit dimot. Nagwapo nga rod. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla ti panagrupro na si ka. Anya? Napan ko pa'y nga rod dinamag ni bakit openg. No anya tinagan na. Ay, Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang nga gwapo, agpapansin ka man nan. Agiramang ka. Ikamot gayam panyang. Nagsapa kamot dan. Papanang? Mapanak iyay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga iti mapan mo gatangan. Inak gumatang iti lipstick. Anya? Pangusaram iti lipstick. Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, agdamanin ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, nagwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino nga'y mananday ta alalaki? Secret. Diyak kaya't nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang pormakan kwa na. Masigurado nga gusto ken kaday jay Nestor. Imay na pa'y nga rod dinamag no anya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka din, nana. Sapay lang ko mga rod, tamaranaak no umayak tumanin gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang met ni Panyang, ken kunam met abaro kapay. Uwi, nana. Awan pa'y asawa. Nasaya at no kasta. Amangan no si kati kagasat day ja Panyang. Laki din no sino ti masabat ko, lampas-lampas ti lipstick na. Si kamot gayam panyang. Da kayo matata. Imbes nga ibagayo ang nakapimpintas. Ngam kastakit din ti bagbagayo. Kitpod no bait. Nagsarming ka kumaa. Sakbayarin mo ka. Kanya mo ti kasta langam. Apay, adamanin porpormaam. Takas na tilangam no rumwar ka. Aywan tata. Adda talaga purpurmaa. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ang mapanak ijay tersena ni bakit openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya?
Ay, una yan day lipstick mo, si Kapanyang. Apay ka di, nana. Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Nag-lipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din di bagbagayaw. Anya, Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay bagbagayo. Ang mga nuumayan ni Nestor dito eh. Kat mga nakibagbagayo. anya. Ala, saan kayo nga agan anya-anya dita? Di ko na, agulimag kayo. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamad kan ka, manong baro. Un gayam, anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading? Ha? Ay, wa. Panyang tinagan ko. Ah, kasta ka di. Nice meeting you. Panyang. Nestor mo tinagan ko. Ah, kasta? Naku na ni Nana Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, wan. Pudno day na. Balasa nga pay. No kasta, mabali na nga agdaton ken ka, ading. Ha? Eh, kwa? Eh, sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman aklaw na ading. Awan na yaman na. Kinuray saan ka pa'y anagdatdaton? Itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, isa manipod ita. Agayan ayatan. Himaya, tanda may ko'y padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasang ibagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayagan. Amom, agayan ayat kami kin ni Nestor. What? Wan, pudno ti imbaga. Agayan ayat kami. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa'y lang ang nagdatdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tante kinagarampingat mo si Kapanyang. Nanggigigil naman ako sa iyo, Panyang. Ti ko nang kitdi, umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapa? Diyak lapatsin agbayag kayo, anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo. Isumit kapaspas no agbreak kayo. Imay nga rod ijay balay medical man. Kung naklaki din no, anya ti umay na ibaga. Ay na, umay nalagaya may padamag aduada ka nun iti dayja Nestor. Anya? Kita man na ti ugali na dayja babae. Sayet na talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bae. Kadbay amon Anya ngay nga ron. Isumot ti ugali na. Inton ko nagsangit-sangit tumanan no ibalik dayja alalaki. Kadbay Saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga yung post mo pa iti Facebook nga gayan ayat kayo iti dayja Nestor, Panyang. Ay, katuan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mo, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasang manday ta. Siyempre ay ayatan mi titunggal maysa. Iso nga ipopos mi ada kami. Ay, awan lati amok, kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat, ngam nagwin na suwas dalat ta. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla. Lawlawag akla nga. No tikat niel kat awandan. Da kami kini Nestor kat forever. Understood? Da kami ti mangi panaknak iti kaadwan ti forever amakuna. Nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kini Nestor kunaktumat. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo, ket Katniel, da kayo mo't apanyang ken Nestor, panis.
Jay oray siya. Nakitak dagi jay impupos ni panyang apicture da iti dayjay anistaur. Nabiit da pa'y anagam-am mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray po utan nyo nana. Saan nga agbayag dagi jay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat ag-breakdown. Kat makaamu maten Enton ko ano may tumanan dito itersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y matinam-am mo jay tao, gapula ang tagwapaw. Kat, iso mati ugali na. Iso amak ka mo mati na iti biyag na. Oh, itay pa irita cellphone mo tikit kita ama. Kikita man tayo impos ni Panyang a picture da iti dayja anistor. Nakitak day na. Nag-commentak pa'y nga rod. Imbagak, asapay lang ta umabot damot iti 11 years. Akas lakat nil. Ay, Jack lapat yan. Ni Catherine Topay nakapimpintas in breakda. Ni Panyang tulaki de, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam na masabat ko. Dilagbay niya, gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa, Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo dagay ipopos mo si kapan niya. Oh, apay akas na tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga rod kaayan-ayat mo. Very proud ka pa'y amang ipopos iti social media. Ay, diyan ka muna niya tiaramido, Elena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kaya na yat ni Nestori J. lugar da. Anya? Nadlaw ko ngamin kankwana. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kankwana. Idi ko kinita nakpay nga umuna. Sana inidap di cellphone na. Kanamong ka di, babae ti wallpaper na. Panag ko na, iso day ti girlfriend na. Anya? Diyak langit di maklon na bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ang unay-unay. Aguuyong kan samot tan panyang. Ay ayatak nga inka ibagbagamot. Nabiit kayo pa'y anagam-am mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdaton. Ay agasam man day ta. Ano ano i-break na ka? Ayan na jay ko na nga oray awanan ti Katniel. Adalat ta forever yun. Danga. Pasensya ka kuman, Panya. Saan ka gayam nga ayatin? Anya? Naibagak lang nga ayatin ka. Gapulang iti iliw ko iti girlfriend ko. Nga day jay lugar mi. Kan may sa, mabisinak lang iti. So naibagak king katay jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngamsyak, kasta unay abustog ko idimbagak nga agayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensya kan kunak manin. Lipatin nak, talipatin ka mo ten. Anya matanti gusto niya naramid mo, Nestor. Nabiit pa'y manipod na gamamuta. Nga mabiit matgayam nga agwin na swasta. Panyang, Manipod na gamamuta nga ginggayta. 11 days talaan. Anya ka matan. kas iti nakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat ko kin ka. Day, apay ngay, ngagsangsangit kamot amagmag na, sikapan niya. Day, ito sana sumumbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Ay, unay kang panyang. Basol mo matlaing ano apay. Saan mo pa'y unay nga mamog di tao. Nga may ayatang kiday. Anya nga ita. Si kamanoy, tagsangsangit akasta. Gungguna mapanyang.
Mom, sikapan niya. Ay, makapal ka. Amom lang nga ro din ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang tibagbagam. Notikat niya kat 11 years na kayo magkininestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, inimbagam kada kami a forever kayo ti Daija Anestor. Ngam nasurok lang nga makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo at talaga. 11 days sa panagayat. Naimbat ay mabot pa iti 11 days anya. Ay, nagmayatin, nagbayag. Sana 7 days, tano 7 days, isang linggong pag-ibig ko, panya. Awan pa'y nasaya at naibagam si ka bakla. Ha? Di tang kamangyangan. Ay, makapal. Gatpod naman, makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mo adalangana. Apo, nagpapansin ka sayot ka nga. Jakmat ngamin namnamain nga dagayang girlfriend nang. Kat idi pala kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo no ada ka di kaayan-ayat na. Sikamot ngamin. Gapula ang iti excitement mo. Nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo't dagiti lipstick a ginatang mo. Agpa-impress ka lang kung kuana. Sardangan nakman si ka Elena. Nagpadaan no kinibakla. Awan pa'y nasaya at ngibagayo. Namukla ko mga dagayang kayan ayat na. Jakla ko man nakiam-amukin ko na. Ay na, basol mo. Gapo lang amin tagwapo. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salpag day dyan, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso Enric na. Sayang dagiti lipstick kas kadaado apag papintas asinay sayang ko. May in love lang ang kanya. Hanggang saan ba? Ay, salpag ka talaga. Anya, Awanan ba inday dyan lalaki? ay kat anusam Awanen tinestor ijay balay da kapitan. Nagawi doon, takailiw na kanaw ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo, saanan anas kan pa'y nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay amasakitan, mawatam. Nana. Naimbag kumamot, no imbabot iti makabulan ti ayan-ayat yan. Anya kat ta 11 days ay na, makapalak kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya ng kampinaulwan. Mahilig iti checks. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Rumara kita, Lolita, bakit? Sa di naman ti papanam, Jonas. Adda na patagapag nami kini pari Emil. Imbis na makipordiya ka, saan ta di tagpaspasyat yung obraam? Sana bale? Nagawid ak tumat dagos. Anya kumapay ti ibagak, kat di mo matdenggan dagiti ibagbagakan ka. Agawid ak tumat lang arud adagos. Awan manin ti amok, Jonas. Nabartag kan to manin inton sumangpet ka.
Anya laki din na ya bakit? Awan ti pagdanagam, tauray no mabartekak. Dito'y balay lata ti pagawidak. Kung naglaki din mo saan ka makaumay, pare Jonas. Anya laki din na ya, pare Emil. Sana mabalin na sana ka umay. Ang mga no kailiw nakbet ni Leia. Leia. Uy, di ka barbaro at chicks ko. Wala ka, pare Jonas. Kasano nga numaamuan ni Mari Lolita? Sana mamuan, no saan mo nga ibaga? Siya akong timakunkonsinsya, pare. Apay ko makonsensya ngay. Wala, tainong laeng tigagara ta dito. Oy. Ngam na ninayunang ba't ni tikalukwan, pare? Abe, nag-break ka mangilo ka titirida o tatang. Sino nga ba hindi nang ibaga nga agpakarabi kasi ka, Jonas? Nanilagid din ni tatang aya. Yung kakimaturugan. Di ka man nalaaw di tatarabiin. Nakababain ka nagiti ka roba. Ni Lolita nga tatang. Nakaturugan na. Ay, di mo man disturbuin ta na bambanaw ka nakitang dan. Maturog ka ni sa alas. Sapay naglamag dito yung salas tatang. Di ka nagreklamaw. Tayo so tibilin ti asawam. Walan. Maturog ako dito yung salas. Oh, ada umawawag iti cellphone mo, Jonas. Bye-bye am dita, Lolita. Amang ano chicks mo maninday ta, ha? Anya chicks manin nga bagbagam dita. Awan chicks ko. Sa dino nga rod tinapanan nyo kan ni pare Emil? Kan apay akanayon amarabyan ka? Wano, adamot kan kalukwan nga aramidam. Anya laki din to'y asawa kaya. Iti ayan da pare Emil ti naginuman mi idirabi. Hoy, sana siya tiluklok ko amsi ka, ha, Jonas? Uy, namok day ta. Awan ti pagdanagam, tanapudnuaken ka, Lolita, bakit? Adala ang timadoktalak adakas nga aramid mo. Agsungbat ka talaga kanya. Ay, makapabwisit talaga dito, Jonas. Awan mati ko na nga inawan na tinanganan na. Madlaw anak udot ti ulob, Lolita anak kao. Apay. Kasanumot nga min tatang, rimwar manin ni Jonas. Saan pa yan nagpakada kanyak? Sa dino kay man ang tinapanan na. Diyak nga rod ang mo tatang. Amangan mit no napadla nakitrabaho iti construction. No nakitrabaho iti construction, diada ko madya leather boots na, kan leather jacket na dita. Ay, ngagpaisaw. Awan mo't ti leather jacket na. Iti sigod apang ikabkabilan na. Makapauman day ta, Jonas Sakit ti ulo ti ititad na kanyak. Ay, ano san ti asawa manak kao. Andan to siguro pagbaliwan na Ay natatang, kaanon tungay? Mabalin ka diti makitable, miss? Sige lang. Awan parikot iti day. Awan gayam. Siyak ni Jonas. Sika ngay, Mat. Anya ti madaydayaw anagan mo. Hana tinagan ko, Jonas. May bagay kan ka tinagan mo, ahana. Agyaman naklaunay, iti day tanga imbagam, Jonas. Anya ti kayat mga inumen, hana. What? Siyak ti makamong agbayad. Sigurado ka kadi, Jonas. Wun, adu ti kwartak. Kabalak abayadan amin nga arak iti daytoy abar. Anya?
Sino di lalaki ang nakitibal king ka itay, Hana? Jonas kano tinagan na pinay. Amamom ka di dayjay? Saan? Ngamamok nga adan asawa na. Nabasa ti text ti asawa na itay. Agong ungit si ka. Apay nga rin nakipagayam ka pailaan iti dayjay a lalaki. No damod gayam ti asawa na, Hana. Sipod pa'y idi. Kagurgurat dagiti lalaki asan anapudno kadagiti asawa da. Amum day tapin ay. Oh, anya rin ti plano mo ita? Bumalisa para kadagiti padak analoko pinay. Kasano nga numamuan na amay saka abakla? Kata niya pa'y taramidin na kin ka. Anya kalakit din ay ha pinay. Saan ton ang mapasamak day? O ay, di ta kapay, taag subli at itinagtugawan ni kin ni Jonas. Agawitan, pare Jonas. Marit lang, pare Emil. Apay ka day. Nagpakadak pa'y kinihana. Hana? Ang nilagi din na ya, pare Emil. Ti chicks ko Naskin ngagpakadak pa'y kankwana. Sa pa limanan anagan, pare. Sa dinaw ti ayan day ta hana aya. Napanlay jay CR. Uray klabit, tagpakadak pa'y kankwana. Sige. Orahin ka lang ni Jeruar, pare. Sumarunukan to lang. Uy, Jonas, agringkan. Hanya kalaki din na ya, bakit? Kita man na imas ti turog ti tao. Nangatan ti init, ngam nakaturog kalata dita. Ay na, Jonas. Awan mo trabaho kita Kat na naurnong timurang mo. Orayang pa'y kadi nga agbuot dagita sa mo labaan? Pakilaban pala ko bakit? Ay, saan? No, dati oras mo nga agbulakbol. Anda kumamot oras mo nga aglaba. Sige. Naglabak to intun madamdama. Siguraduam lang, Jonas. Agawid akla nga saan pa'y analabaan dagita amurang mo, talaga apo orakon. Saan mo da kasta? Amo mo da nangin ti pinanggatan ko kadagita abado. Yes! Isitugit gayam na ito, Hana. Manungal daw lang tinapalabas. Sipod nagamamu kami. Inaklon na kon. Kunak man naglaba ka si ka, Jonas. Ne? Dahita cellphone mo matlat ta tidumdumugam. Sikamat gayam, Lolita, bakit? Naisursur ko ang dagitin natang alako. Ngam saan ka pa'y gayam anak kapaglaba? Ha? Ay, kwa. Ay, anya lakit din aya, Jonas. Wan. Aglaba akon. Di kan agungat. Please. Kasta lang madlaw, ada na dagsa na parikot mo, Lolita, nakaw. Pudnon sa amot yatap ko nga da babae ni Jonas. Tatang, Ada ka di pa managnak mo. kita man tatang. Cellphone na kanayon ti dumdumugan na. Nakaisim pa'y nukwa. Kas kumaita, imbis nga agsalapay. Ti cellphone na kindi ti pangpangrona na. Unang paisaw. Sapay nakaisam. Un nga ro tatang. Jakon amo na niya ti aramidak. Ay, anya nga tanong sarita kayo itinalapa at anakaw. Kasano kumama kapag sarita kami? Kat busy mat akanayon, tatang. Hey, si kamat ti lumabas iti paragan na pare. Nasa pag-ari mo ra. Anda na patag-alakad ko, EJ Sentro, pare. Ay, kasta ka day?
Nay, anya nga dayta nakasupot nga wit mo. No saan nagbiddaw? Dayta jay sabong amula ni Marilolita. Anya laki din na ya pare Emil. Wun, iso da ito'y dagiti mulan ni Lolita. Imbaon nak amang i-delivery di sentro. Ah, kastagayam. Wan pare, Nasayati kastangar aramidan. Tapno makatulong ka iti asawang pare. Saan lang alinulukaw ti paglaingam. gusto lawon ay tinako na pare Emil. Ala, agpakada kon, tahabulag pa iti first trip. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni. Apay ngay. Itaypay nga ulit-ulit ang mabilbilangan dagiti sabong mo, Lolita. Apay. Bilangan man kit di naman o, tatang. Ang mga no nagkamali aklaang. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 amin. No kasta, talaga anak sayan timulak, tatang. Mano ko umaamin? Aya, Sa nga pulo. anya. No kasta, naksayan ni titalaw. Kasta nga ro, tatang. Asino man nga tan tinangala. Ay, isaludsudom to iti asawam anak kaw. Nakita kat anak katakder di tayan nagitisab sa abong mo di kalman. Ang mga noy suti ng kisay. Agyaman na ka, tayo naklon na, hana my loves. Sigurado ka kading awan asawa, Jonas. Uwan, balo ak hana my loves. Awin gayam, sabong para ken ka. Oh. Agyaman ako na, Jonas. Apay ngay, akas to'y asabong tintad mo kanya. Kasla. Gwa, mula ni inang ko dagita. Isumit lagayam, Sa dino ti kahit mo papananta, hana. Sikan ti makamu, Jonas. Anya lakid din ay hana. Ibagamlatan, di kag babain. No kasta nga ron. Kayat ko ti mangan, iti kanginginaan na restaurant dito sentro. Apay ngay, Oo, apay ka di, Jonas. Ada ka di parikot. kwa, adda parikot hana. Pasensyakan, ngamawan mo tanti walit ko dito bulsak. Ang mga nunat nagkit di. Ay sus! Apay nga nyawid mo dito'y boarding house taday ta a Jonas, hana. Basta, aguli magkalaang dita, pinay. Siya kundi madanagan iti kastangar aramidang, friend. Ay na, di nakpakadanagan, amok ter aramida. Kasano no? Kas kinunak itayan, kabailak ti bagi, di nakpakadanagan. Si kaman lang ti makaam mo. Jonas, Sino ka? siyak ni Hana. Nagsyawarak lang, di na kon mailasin. Anya? No kasta, bakla ka? Anya kalakit din aya, Jonas. Saan ka di pa'y analawag ti amin kan ka? Ay, awanan ka itibain. Lino ko naklagayam. Kunak no pudpud no, babae ka. Ha? Awan tinagdumaan ta, Jonas. Anya ti kahit mo asawen? One, may sak abakla, nga magrup-rupak a babae. Ngamin, nagparitoke ak, amin naritoke, agraman boses ko. Anya? Saan ka di?
alino ko mati asawam. Ti ko nam kanya, balo ka, ngam saan met gayam, all boss. Nagadumot ti ginatang mon nga arak, paray. Awa na, nabayag ngaminan asanta nagshot pare. Ay, agpundo ka man kanyak, paray. Adda ka di parikot mo. Kuha pare. Anya ako, ay, sus. Agsangit ka matin, paray. Nagdagsan tirignak pare. Jak pulos ni namnama. Abakla gayam tinakirelasyon. Anya, ay, lukas ta. Podno ti atap ko ang nakirelasyon iti dayjay ahana nga uray ambom nga addamot ti asawam. Uwan, pare Emil. Anya laki dinaya paray. Si kamot lang tagar-aramid iti pakaisagmakam. Kasanaw, numaamuan ni Mari Lolita. Dinalpaskan paray. Apay nga itakala ang Jonas. Agsapan. Sa dino tinagturugam idirabi ha? Pasensyakan, Lolita bakit? Nakaturog ak gayam iti ayanda pare Emil. Bakit tarupam? Anya lakit din na ya bakit? Manipo dita. Di nakawawagan iti bakat. Apay nga bakit? Agin di mo kapay lang. Ti ko nam siguro, jak amo ti may papankada kayo iti dayjay ahanaan niya. Pastime ko lang ni Hana, bakit? Pastime? Mangmanggag mo ka diti bagim, Jonas. Pangasim, tadanggam ti palawag ko. Saan ko nakasapulan ti palawag mo? No saan pa ngay mawag ni Hana? Saan ko pa'y anaamuan dagiti kalukwam? Bakit? Ay, di nakarakupan! Alam dagitag gamit mo, tapumanaw kan! Ala, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay pakasaritan iti biyag, ngayon tayo pinaulwan. Mahilig iti Jakes. Dito'y drama tayo, ang lalaki din. Insurat ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya ng kampinaulwan. Man nakimisa at chismosa. Ito'y drama tayo, ang lalaki din. Tinagan ti Ama, Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Oh, mangrabiitan banto. Itayak pa ang mabisbising. Wen, isang bakit? Ay, undayam. Amom ni Lilian banto. Sino Lilian? Ni ngay Lilian anaglawat ti abot ti agong na. Anya? Unay kamitin. Uyawan pa'y laang matjay tao. Ay nasa anak nga agoy uyaw lakay. Duang aming ti agnagan iti Lilian di ti lugar tayo. Ni Lilian analawat ti abot ti agong na. Ken ni Lilian nga inasawa ti lakay. Apay ni Lilian? Amam, nakitak ijay simbaan idi namin sa ngal daw. Sa bali ti kakuyog na lalaki. Anya? Ay sos, agchismis ka manen ako nak, bakit? Anya lakit din ni Bantor. Sa anak nga chismis, ibagbagak laang tinakita. Anya kumanod na sa bali kakuyog na lalaki? Ang mga lalaki ni Lilian Dayjay lakay. At da pa managnagmaw, lalaki ni Lilian Dayjay? Awan. Oh, awan mo talagayam. Ala, sumartin kan. Ituloy tam, timangan. Nagpasin ti Misa, bakit? Agawid tan. Mabait laang Bantor. Apay isang. Kita unday dya lalaki. Sino lalaki? Jay Pigsul amag na. Anya? Kalpas tala nga nakimisa. Aguy-uyaw ka manain. Ay nasa anak nga agoy uyaw.
Ibagbagak lang ang tinakita. Kahit, apay ko madadya alalakay. Isuday tayo nakitak akakuyog idinililyan. Ha? Nagpangit alalaki. Agawitan. Nakakita ka man nito uyaw ang matao. Takas na itang aramid mo. Unamlan bak nang ninanamarain. Kanayon na nga i-post isidsidaan da iti Facebook. Anya ko mga iti dakas na kat social media nga raw. Oray asinaw nga da Facebook account na mabalin na latat agi post. Wala, nga makauma mo iti pa nagpupos na. Saan mo't nga ron anaimas ti ipupos na asidaan da? Aguyaw ka man na kunakaon. Agpos ka mo tayo ti Facebook no kayat mo. Di mo latan pakibibiyangan ti ipupos ti sa balay. Ay na, sakman mo't nga ron ti agpost iti Facebook. Oh, pasaom dagiti ipupos ko iti Facebook, bantaw. Nan, basag man isang. Nay, naadaw mo't iti bersikulo ti Biblia ti impos mo. Wen lakay. Kasta ti rumbang nga i-post iti social media. Iwaragawag ti sasao ni Apo Diyos. Ay, magusto ak launay day tang impos mo, bakit? Talaga man. Di tay agaramid iti saan anasaya at iti pada tayo at tao. Takagura day ta ni Apo Diyos. Nagkapamilyan, nalpay mo ti abagam alumabas dito'y paraangan. Napanak nagsingir iti utang, isang. Asinaw, tinapan mo siningir. Ni Juan at taga dita daya Kahit nasingir mo ni Juan. Saan nga rod? Nagtiwid mo't day Juan. Talon abulan di utang na. Gamdi mo't agbaya dun. Imposible nga awan kwarta ni Juan. Ha? Apay anay ibagam day ta, isang. Kat no naglako da iti irik iti kalman. Anya? Wunil yan. Nakita ka na pan naglako iti irik iti kalman. Ing kasingirin. Adulakit di ti kwarta na. Sino ngay, ba't tinang ibagakang ka? Naglako ak iti Eric Lilian? Nakita nakakanon ni isang ang naglako iti Eric iti kalman. Aho, ulbod na dyan nga isang. Nya kumangay mo tinlako nga Eric sana mga kaltalaw. Ha? Per kilo tigagatanga ka baga sa jitsindan. Amangan mo sana siya tinakita na naglako iti Eric. Pagtagtagainom mo na dyan babae. Amaw ti sinasaukan ka ni Lilian, Juan. Anya ti sinasaw na kanya, isang. Nagtiwod ka kano. Nagalas kano pa'y ti ugaling. Anya? Imbaga ni Lilian day ta. Juan. Di mo ibagbaga asyak tinangidanon kan ka. Apay ko mga ibagangay. Agyaman na ki at indano mo kanya. Saan laeng asyak tinangistoryaan na nagtiwod ka? Iwarwaragawag na dito'y barangay tayaw, anagrigat ka kano asingiran. Alaliyan, Apa isang? Ada ka di ibagam kanyak? nasaya at magtanagkita talilian. Ha? Apay aya? Maipapanday to kinihuan. Tinagidakis na, ti panang singir mo kan kwa na idinaminsan nga aldaw. Anya? Wani yan. Di mo ibagbagamot din ang indanon ko kan ka. Siyak ti madaksan mo kwa. Wani isang. Di ka kadiagdanak. Agyaman nak itimbagam
Dinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga lidawtan bantaw. Naimas ti sidaon ta italakay. Ha, wain bakit? Tinulaan ni tib amanok ko naman. Nag-iimasay. Amam bantaw. Ti anya isang. Dahwan ken Lilian. Kaddariri da. Anya? Saan dang agpingpingan sinita? Kasla saan dan nga gamamaw. Agchismis ka manan iti sangwanan iti taraon. Ay napod numat ngamin. Aging ginuradan. Sa bagay, agpadadamot kit di asaan anasaya at ugali na Anya? Ay, sumardeng kan. Sa bali man na tao ti sarsaritaan. Nagalas nga ugali dahi ta. Tikulan kan tupay ti kutsara. Kaya't mo asawan, nagalas ti ugalay. Kahit pudnumat ang nagalas sa sarsaritaan, tibiyag ti sa bali tao. Kung tarak tupay dahi ta sungom bantaw. Agsao ka pa'y tamakitam. Saan ana alas ti ugalay? Nasing putak, taman nakimisa. Kumusta ngay, Lilian? Nagbayad ka din ni Juan iti utang na ken ka. Wan, isang. Sa wakas, nagbayad matlangon. Masapol ko ngamin at talaga ti kwarta. Sana all. Adda kwarta na. Apay aya. Saan akas kada kami kinilakay ko nga awan makukwarta na. No kumaro ti kinasadot ni Bantor, saanin nga aggaraw amapan ag-construction. Anya? Nadaduma, maasarak kinilakay ko. Nagrawat pa'y ngarod amangan. Anya? Amom Lilian, ay nagalasmat ka ti ugali ni Bantor. Kasaray aga pa kami, tadi na pa'y mainawan tinanganan na. Nagdugyot na sawak. Ha? Day tala agkalbit ti amunang aramidin ti Jaski alalakay. Agsingsingpot kayo, tatadamasaw. Idyan yung tinalabos nga arak. Ito lang manan nga ginumakiti arak isang. Saan nga itipan na kibiyang, tatadamasaw? Kagura ni Apo Diyos ti agsugsugal. Anya? Sanak mo't nga agsugsugal. Ang ininumak lang matitiarak. Saan kayang agsugsugal, tatadamasaw? Ay saan isang. Ay, kunak ano agsugsugal ka, tatadamasaw. Ay basta, kagura ni Apo Diyos ti Ma'am Marta. Di tay agaramid, iti may kaniwas. Ha? Di tay mang pardaya iti pada tayo a tao. Dakes di mang tagibasit, takagura day ta ni Apo Diyos. Ay, ang lalawag matanti bagbagam isang. Awan mo ti tagtagibasita ka tao. In kayo ki di makimisa, tapno mapunas ti dakkel basol yaw. Anya? Ay awan ti mo kadakalabasol ko kinyapo Diyos. Tilang panagin inom ko iti arak ti amaw. Ay natatadamasaw, kagura ni Apo Diyos, dagiti rapist. Anya? Sino ti rapist nga bagbagam isang? Makapakintayag dahi ta nga bagbagam. Ang kakanat ti panunot mo. Nakimisa kan sakit di isang. Ay una na maring, kas makita yung may, nakakwentas pa'y la kanyak ti rosare. Nasaya at launay dayta. Ayun gayam, asino di nakitak akinasarita yu itay na namareng? Kanakakday jay isang. Masikog may nana. Wan isang nasikugan abalasang. Ay sus, kababain no kasta na namareng. Ha? Nagpasikaw, nga uray saan pa'y anaikalay sa. Ay unay matanday ta agatil na ngay. Anya? Ay garanggan diyang siguro di ka anak kanyaw na namareng. Wano, tinawid na kin ka, ti ugali na. Anya nga ugali isang. Di agsasabali di asawa na, nana. Awanan ka itibain. Ada pa manaknak mo ngagsasabali ti asawak.
Ha? Manakimisa ka nga agpaysaw, ngam agkakadakas matirumrumwar di tangiwat mo. Ay na, nagalas ti panagsasao ni Lilian no nakatalikod ka, Juan. Ha? Anya nga itimpagbaga na isang. No comment laktan, Juan. Ang mga no syakto ti madaksan. Ibagam kanyak, ano niya timpagbaga kang kanililyan? Padpadaksan na ka. Anya? Ngum ikarim adi mo idandanon kan kwa na nga imbagak ka nagalas ka no ti ugalim, Si kalangaruden tinakautang. Si kapay laka no tinatangsit amasingir. Imbaga na kanyak ti kasta. Juan, iso nga agan anad ka iti dayjay a tao. Anya ti inaramid dagiti do alalaki dito balayaw tatadamasaw. Pinutad dati linya ti kuryente me, isang. Saan kami ngamin na nakabaybayad iti 2 bulan? Ay! Piman kayo matatadamasaw. Ha? No kumata nagbayad kayo iti kuryente yaw, saan kayo kumaanapot dan? Awan nga ron pagbayad, May. Nagremedyo kayo tatadamasaw. Anya? Isuro nakpayan, isang. Ibagbagak laang tirumbang aramiden nyo, tatadamasaw. Basol yung may laang no apay anapot dan kayo iti linya ti kuryente yaw. Awan timbagbagak akastawan. Saan ka pinadakas? Anta na ka mo kapirpir dyan naklilyan. Binayadak mo ti utang ko kung ka? Awan sinasaok adakas kontrakan ka. Imbagam kanupe ang nagalas ti ugalay. Siyak lang arudin ti nakautang. Siyak pa tinatangsait. Tita ka no ti imbagbagam. Uray matay amin akalding ti karoba. Awan imbagbagak akastawan. Agulbot ka pa lang, may. Sigakit di ati adda ibagbaga na kanyak. Anya? Ingkakit din iwarwaras kadagiti tattao ang nagalas ti ugalik. Kan naglaingak ngagsinger. Awan timbagbaga kakasta, Lilian. Si kamad gayam ti ulpud, Juan. Saan ang ulbaw? Talaga nga awan timbagbaga kakasta? Ala, tapno malpasan da ito'y aririta. Ibagam no asino tinangidanon kan ka, aperper dyan ka. Ni isang. Anya? Ni isang? Kat isang matla tinangibaga kanyak ang nagalas ti ugalim. Imbaga na adyak ka no idandanon kan ka, dagiti imbagbaga na kontrakan ka. Di awanan baen? Chismosa, babae? Agsaga na kanyak dayjay at chismosa. Nay, si Kamot Gayam, Lilian. Daytoy ti parakan ka satanas. Anay ko. Apay adi nanog na ngay, Lilian. Si Kati makagapo. No apay anagapa kami kan ni Juan. Nya! Anay ka, gusto, Lilian. Naluluntiro pag... Pungutan ka pa! Anay ko! Ay, nagpungutan, Lilian. Ay, pakawanan Daytoy pa! Anay ko. Nagsakit pagan ulaw klaka. Dayta, di maganap mo, isang. Man nakimisa ka ngagpaisaw, ngem chismosa ka may. Agyaman ka, tatay talaang ti inaramid kan ni Lilian. Lakay. Ay kat ibiyag mo, ti sursurom iti simbaan. Bakit? Agaramid ka iti kinaimbag. Saan gat akinadakas? At kalbaliw kan, isang. Bantaw.
Ang singsing puta ka una. Naamiris ko na madigayam dan aramidag. Masaya at magtanaka-amiris kan. Isang. Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Man nakimisa at chismosa. Ito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Mana? Uminom ta di pare. Di ka matanagan. At dapat kwarta kapag gatang iti arak. No bilang lang. Uwi na pare. Pasensya ka na. Sikapay lang ti makaamoy ta pare. Ha? Di ka matanagan. Sa tumot ti makamo. Iti inuman ta. Hanggang sumarunong uminom ta. Sika, hindi mat pare. Naman ti parikot kanyak. Wan pare, nakababayal na damat ah. Saan man na tayo dati magpagkan pare? Uminom ka ganda. Ag-enjoy ta, kapayatan nga dapat may gatang iti arak. Wan pare, uminom ta. Ay na, nagmayat kalakit din nga ibitin ijay murdong ti kayong si Kabunjing. Apay ko mga mapanak. Ibidin na dyan mo dong di kayo. Sika, Rayla. Agmauyong kan sa akin. Hoy! Saan nga agmuyungan niya? Uray asino a babae, saan a makaanos iti kasta nga ugalay? Amamat nga ado ti maaramid dito'y balay? Ngamday takit din na pan inom tinararamid mo? Ay ko. Pasensya ka kuman bakit. Naganasag matendim minaw. Diyak magnapuota na rabi magaya may. Anya? Mala, hindi kang matanagan. Dahil jayan ti maudi ang panaginom ko. Saan na maulit tayo? Anya? Ha? Jak lakit di patyan day Kabunjing. Sika, saanan nga uminom? Ay, por Diyos, por santo, awan lat amukaon. Sika pa'y laang nga kaslamatay, no saan apagnaan iti arak day takarabukob mau? Hindi na. Anya ko na, Mare. Kasta unay manen abartek nilakay mo, idirabi. Ay nawan mare, maistresak nga rod kan kwa na. Awanin ti aldaw, asaan ang mabartaw? Asino kumati saan ang mais-stress, Mare? Kat oray nilakay ko. No nilakay mo, kat inaldaw ang mabartek. Ay na, nilakay ko mat inoras-oras. Anya? Wan, Mare. Ay na, dandanik la pang oras nilakay ko. Gapumutla ang itinalabas a panagin inom na. Ay, day nga rod ti problema kadakwada. No kaanuda nga ta asardengan ti kinamamartek da. Ay na, saan tan amang namnama asardengan da day tanga ugali da. Siguro, sumardengdan tulaangan numabangkrap ti factory ti arak. Anya? Katwan, mamartek nga rod. At daaya ti makaatiw kadakwada. Awan, Mare. Nay, arak mo day tayo mo bunjay. Pangipanam ngay iti day ta. Ha, da kayo matata. Kay, mapan mi inuman Alangan ba't amapan ko ibalang? Aniya, ay sika talaga. Kasla di kalman laang nakita ka. Akas tao na abatak ma. Sa ita, mapan kay manano umigaw. Kasta talaga tata. Anya nga ron. Kaya da kwarta nga igatang iti alak. Malaksaid, no awan. Aniya, amangan no kaya ti umay tata. Itapay lang, aw-awisin ka. Mapantay kid di uminom. Ha? Amangan no nalipatan nyo tata. Nga awan ti arak ijay langit. Iso nga itapay lang.
uminom tayo nga uminaw. Iti kasta, agigiddan tayo nga uming pistibarana. Ha! Ala, uminom pa nga uminom pare Pedray. Ay, kahit na pare. Kanya lagi din. Kagay pare. Ay, kung gayam, ambom nga pare. Awi isang etay nila kay puta. Ang puta. Na, puta tinagan na. Di na magkayat yung ay. Aha. Kung naman sana mamartag iti, iti saan pa yung unay lakay. Lalakayan na KJ ko naman. KJ, Wine. Killjoy pare. Ah. Di na mo makibagay. Mangawis kinkwana nga uminom. Puta talaga. walang agpaiso niya. Anya kay kumanusan ngay may. Whatever. Kung ka. Makainom talatamit. Oray isan nga umay to dya puta. Apay maawanti sa ngerdarak. No awan da dya alakay puta. Para. Ay, mata. We can drink without him. Correct. Can, whenever we want, we can drink. Bandulaw na pare. Inayon mo ba pare? We can drink whenever we remember. Yan lagi. Anya, ayawan man ni Bunjing ije balayaw, anak ko. Awan nga rod nanang. Ay na, itay pay bigat ang imanaw. Naku na nila kay puta, anasabat na kano anak kaigam iti ara. Aniya, ay na, kat sigurado nga rod manan anapan da iminom kinipidren. Dagiti awanan bain at talaga. Ay na, agawid laday di lalaki, talaga ang makaraman kanya. Ha? Awanin at talaga. Ipatay ni Bunjing ti saan na apanaginom iti arak nanang. Ala, bay aman ako. Baga akto man dayjay nga anak ko. Wan man nanang, barang da kayo ti denggan na. Awan nga minkat no siya. Katawaan nak no kasjay nga agong ungata. Oh! Apay anagawid ka pay lang, ha? Bakay, anya ka matang. Sumusukat ang pailang. Namanta ka man hindi tayo yung tirita, wala ka rupa nga. Nga, agong umay. Anya? Anya nga rod ti kayat mo? Maragsa ka nak iti kastangar aramidam? Ha? Ha? Awanan ti aramidam iti biyag mo, Bunjing. Talaga nga impamay samon ti panawon mo iti panagin inom mo. Salbag ka. Anya langit ni bakit kumay. Pasat tibiyag, ti sagpaminsan naman nagbartag bakit. Anya sagpaminsan ngay bagbagam? Sagpaminsan ayamat dayta inaldaw. Kasla ag sakit ka pa yan, numalanganan dayta karabukob mo, asaan ang makaraman iti arak. Ay na, una yan day tinagapimpintas nga asawa ka. Gusto ka de, sana bale, tanagaawid akong baka. Di mo ibaga ahuston. Huston ta talaga ang makapahay blood ka. Awan sir-serbim nga asawa. Isublikan sa matan itinam. Salbag ka kita. Ay na anak ko, pangaasim man nga men. Sarda nga mo, unday ta kinamamartak mo. Asus, awanan ananang noy sardeng ka. Ang mga noy patay ka. Awan ton ti bunjing nga anak yaw. Aniya? Awan mo ti madingar aramidak nanang. Sa anak mat nga agwal-wala, no kas di amabarta ka. Uwan ngam gapo iti panagbarbartek mo. Pulos, adi mon matultulungan ti asawam ijay balayo. Ha?
Imbes aday ta oras mo apa naging inom, katinulungan ni bakit mo, inasayaat ko ma. Apay, nagsakit ka? At daya ti maitulong dayjay apidreng. Ninanang mat. No agsakit ka, ni bakit mo amin. Iso apa nga asin. Sarda nga amon day tang aramid mo. Sakbay ama uma ni bakit mo kan ka. Timbaga tinamgan ka. Ah, Apay, no adda sakit mo, maayabam aya ni Pedring at tumulongkan ka. Maayabam aya nga aggao iti kanam, mangyawat iti danom nga inumam. Panunutom ka di anaimbag, sika, Bonjeng. alawanan ba ka? Aday ta, di mo kayat atalaga ti mabagbagaan. Ha, sakto laang ti maumakan ka. Apay, ti kunam, agnanayon ti anos ti babae. Saan? Hindi bakit mo. Anya kalakit din aya. Ay dinak bakatan si Kabunjeng. Taamangan numarurudak. Kat isipat kumanin kan kaday ti rapas nga ima. Anya ti ko ng malay. Inton bigatan, ti papan mo ijay ilay. Uwan ko mamare. Kat no awan pa panam, di agkuyog tan ama pan gumatang ti regalo dagiti anak ta. Wan nga agpaisoan niya. Gumatang at matlaang man iti iregalok kini katugangak. Anya, ni katugangam anagalas ti ugali na, regaluang. Uwan mare, regalwak man iti blouse kan lipstick. Barang sumaya at ipan nakilangan na kanya. No siyak lang, ay uray awan. Pagan anok ngay arigalwan ni katugangak, kat nakalalas ti ugali na. No nakasango, mayat. Ngam no nakatalikod, mapanak met gayam imarmarites di takaaruba. Ay namare, uray kas di ti ugali na, regalwam lang ta. Sana bale, taitalaang mo't a Christmas. Maminsan lat makatawan. Anya ti ammom, no ti panagregalom kan kwa na, kat maamiris na asaan anasaya at dagiti aramidan na kan ka. Sa bagay mo't kindi. Iso regalwamon mare. Uray may salaang nga underwear no iso. Uray kitaam. Kasta una ipanangidayaw na kan kaamanugang na no aramidan dayta. Nagadumot na ginatang mo pagbalkot mo iti regalo, mare. Wan mare, addaman ti regalo kini katugangak. Ha? Anya nga mare? Maamuam to mare, saan pa nga ita? Masiguradok matlaang amaamuan amin akaaruba. Anya? Regalwak man ni katugangak iti regalo, nga iti kaanuman, kat saan na amalipatan. Si kakit dimot, mare. Maburbur anak man no anya dayta. Maamuam to mare, sigurado amas daaw ka. Anya? Ay, nabartag tama ng jaw. Ngarod jaw. Ay na, nagmayat lagi din ito. Bartag, pare. Redwan mat pare. Nagmayat, bartag. Malipatan amin na parikot iti biyag. Ay na. Pagkunam magpare. Sabi nga siya, okay ka sa nung tibartag ka. Diyak malipatan ti parikot ka. Sika, ada parikot na. Diyak ko mati pagparikotan pare. Kaya nagmayat tubay ti biyag mo. Painom-inom nito. Inimer. Sika, hindi mat pare.
damat parigod ko kay. Di mo amo? No, asino di parigod ka? Asino kumabay? Ni bakit kumaray so di parigod ka? Anya, kawan. Parigod ko talaga ni bakit ka? Nakangiyong-iwan. Ngamin, tunggal lagawid ang nabartag. Sungsung nga dagbaylaan. At datan, akas lamanok na upa. Kutak na kutak. Kutak! Putno ti magpagagbaray. Kasa talaga pare. Dayta, yung galit agiti babay. Nga iti ka naman. Ket sanda may gat. Dayta putak, kaputak, putak. Putak. Ah. Apo, mayat abon, Jeng. Nabartek ka manan. Mayat lakay. Ah. Nangan ka din, lakay. Ne. Nakakaskas daw tayo tabagat. Ito man ba yan sa lodsudan? Nung nanganak ko. Nagluto ak nga rod iti naimas asidaan. Iso adamdamagak no nangan kan. Kano saan igawan ka? Nakakaskas daw ka talaga. Nagsingpot ka man ita bakit? Nasingpet ta Christmas ket nga rod, lakay. Sa bagay magkiti Giblabon Christmas Day. Ure Christmas night lata. Sabay lang ko mga rota. Agtul-tuloy reta. Kinasimpot mo. Kinasimpot kita mo. Bakit? Aday ka, naikargakan iti karton. Tangay awan sir-serbi mga asawa, sikan ti ibalkot ko, isubli kalaangan iti inam, salpak ka. Nay, anya kay dayta nakakarton iti nagdakkel dito sa lasyaw. Oo nga, Rod. No, anya nga taday ito Ay, lukatamot takitaan taman no anya dayta binalkot ni Rayla arigalo na kan ka. Ay, nagsingpot at talaga na jay ang manugang mo. Ha? Ay, man-mano ti manugang nga kasken ko na. Eta, lukatan taman nga, Rod. Ay, Ay na, kasla nagdagsen mo ti kargana. Washing machine saki dia. Hey! Pagkanawam! Hey! Bumangon kan bunjeng salbag kakide! Ay na! Isu siguro binalkot na ka ni Rayla nga inyag dito'y balay. Gaputa na uman iti kasta nga ugaling. unay hindi ta. Kunak lakit din no, anya ti imbalkot ni Rayla arigalo na kin ka. Detamit gayam, mamarta ka anak mo. Ay na! Naumamutan siguro Uray asino mat nga asawa. Mauma at talaga iti kasta nga ugali na. Tauray siyak mismo nga inana. Diyak kaya tinalabas apa nagbarbartak na. Nay. Apay nga daak dito yan yaw nanang. Nay,
dito nagdakkala karton dito abay ka. Tapno mo man ya. Binalkot na ka ti asawam. Ya. Inyag na ka dito'y balay. Kung naglakit din, no regalo na a washing machine wano oven. Ngam saan mo't gayam. Ah, Ay na, bunjing aya. Manupay aya apaka si ti kayat mo. Tapno sarda nga mo na ito panagin inom mo. Amok anauman kan ka ti asawam. Iso asaan ang nagbabain anang yagkan ka dito'y balay. anya. Agyaman ka pa'y ta dito'y balay tinangipananakan ka. Di nakakatimbol lang ijay daraas. Ah, Agbalbaliw kan. Taamangan no iti sumaruna pa ng balkot na kan ka, kat saanan aditi balay ti pangipanan na kan ka. unay kamutan bakal. Abay nga yakas tiyan mo tanti naramid mo. Oh, aping agreklamo ka? Naumaak nga ruden kan ka, iso anapan ka insublikin ni inang mo. Ah, Agyaman ka! Tasaan ka nga impan ijay pagururnungan iti basura. Taamangan no inkargada kan ijay garbage truck. ay, sus, si kamit bakal. Wala ti di kararamid mo. Ay, no di mo kayat nga aramidak tumananday takan ka. Sarda nga munday ta panagin inom mo. Saan pa'y anala daw ti amin, bonjing? Kasama mo nga paray. Painom ka na. Di ka nga minang mauray nga umay ije balay. So ngay maya ko na, dito'y balay yaw. Ay, taray. Ay na, pasensya ka kuman taray. Ay, jak kayatan tayo ginom. Anya? Agang angaw kan sakit di paray Ay, saan taray, saan? Mabuti nga kami ng kinibakit ka. Mga nujak maputan ka, asos. Ijayan ayan ti basuraan ti pangipanan na kanya nung mabartagak paray. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.